Sunshine News Blast. Halda sa Toledo City, mas luwas na karon ang pagtabok sa mga residente o estudyante sa Toledo City human. Opisyal nga gi-turnover ang bagong Skywalk Bridge sa Barangay Ilihan na niadtong Lunes, Marso 23. Ang maong taytayan gitukod aron masiguro ang kaluwasan sa mga mulabang, ilabi na sa mga estudyante pinaagi sa paghatag og hapsay protektadong agianan ibabaw sa karsada. Usa sa matalagsaong bahin sa proyekto mao ang pagbutang og CCTV cameras nga magbantay 24 oras matag adlaw. Tumong niini ang pagpaligon sa seguridad sa lugar, paglikay sa krimen o paspas nga pagresponde sa mga insidente o emerhensya. Sa iyang mensahe, gipasalamatan ni Mayor Marjorie Joy Perales ang tingog party list pagpondo sa proyekto. Ingon man ang Department of Public Works and Highways nga mo'y nagpatuman sa construction sa maong pasilidad. Gipanguluhan ni Mayor Perales ang turnover ceremony sa mga konsihal sa Dakbayan, department heads o mga opisyal. Sa barangay, pinanguluhan ni Dipna Gabuya. Mitambong usab ang mga representante sa DPWH Ilawom ni Rinaldo Navales nga misalmon isip representante ni 3rd District Engineer Suset Nyanaka. Ang maong proyekto usa ka dakong lakang sa padayon nga pagpalambo sa infrastruktura sa Dakbayan nga naghatag og dugang proteksyon o kaharuhay sa adlaw-adlaw nga pagbiyahe sa katawhan.